and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina! Diyan na ta. Nadiyan dapita ang mga kaaway. Tuwa ditong dapita ang mga kauban. Ukupahon ang mubong haloblaks nga koral. Dapa! Kumanin ninyo! Ang target ato! Kanan yan dapita! Kinadiya ang mga kaaway sa kawan! Uno! Dos! Ay! Mabuhay ang XP! Mga demonyo! Balik ka! Pinagki mo kong ipira! Ayaw pagparog! Maghiko ka! Ayaw patuyang pabuto! May ko niya, may! Maunay minimo! Magkadagkad! Usa! Ingon ko! Sorry! Dili ka lang! Ha? Dili ka lang! Asa ka, Hudi? Kadya ko! Mga demonyo! Mga demonyong fascista! CHDF! Kilawag lang mo sa mga fascistang militar! Kiulo-uloan lang mo nila! May pagpapil mo sa NPA! Ihunong ang pagpaputo! Ihunong ang pagpaputo! Kalusyo! Nanagan ang nahibilan sa mga kaaway! Nakakita ko! Daliw na ito ang atong mga kauban. Basig magabot ang mga militar. Liyok! Mga kaaway! Liyok! Nana ba ang tanan? Nana, kajiko! Kajiko! Kalusyo. Kompleto na ato mga kauban. Kaya ang tanan, kajiko. Unom ang buhi. Ug pito ang patay. Kinahanglan ka mo biya rin tadi. Samtang wapa mo abot ang mga pasista. Apan mga patay, Kalusyo. Gusto doon ang mga patay. May panahon pa. Dali. Mangitag pagi ang tanan kung unsay kargahan sa mga patay. Apan nung say kargahan. Lisod! Huwag kakargahan sa mga patayng lawas sa ato mga kauban, Kalusyo. Tayo pa! Tayo pa mga kauban. Kuwag takusa! Kinsay nakakuwang? Kinsay wa din he? Si Mary! Wa din si Mary! Usa? Kinsay nakakita ni Mary? Diara ko! Oh, Mary! Mary! Hey! oh, oy. Mary. Diin kag kabaw og balsa. Gihangyan ako ang tag-iya nga taga dinhi sa baryo. Salamat kami sugot. Mo kinatong kargahan sa mga patayng lawas sa ato mga kauban. Nakakita ka gyud og paagi ka, Mary. Mary, sa sunod gani, kinahanglan magpahibaw ka kung naasa ka. Nabala kaming tanan nimo. Ikarga din ninyo ang mga patayng lawas sa ato mga kauban. Sige na. Mary! Wa maminaw kauban. Sige, ikarga na nato ang mga pating lawas. Dining balsa. Sila. Asa nam sa kagad to si Mary, Kagnis? Umabaw, kajigo. Pagdali mo! Tara! Dunay mga sugat sa sakyanan nga nagpaingon dinhi oh. Si Camille. Alay, babaw sa punuan sa kahoy. Pagdali mo! Doon lang mga pasista! Dali ka mo. Dali abot na ang reinforcement. Kuruya ang kabaw. Okay, masunod kita sa balsa mga kawan. Doon na sila! Doon na sila! Tinawag na na, Mary! Oh! Ano ko? Dali! Dali, Mary! Nagpadailos ka lang. Tala mo! Sadali na! Naay mga hayag na nagkatoon. Lakaw na mo, Mary! Doon na sila! Agnes! Kajigo. Dala si Mary! Kaya asa ka man di ay, Rudy? Langanon ako ang mga kaaway.
kung musunod sila ninyo. Mukuyo ko nimo. Ayaw! Nakaw na mo, Agnes! Tara, Mary. Dali. Mga kaaway! Dali na. Kailangan na sila. Dali, Mary. Nagsunod ko. Nalang ato mga kauban nga nagsunod sa balsa. Mga buto. Puno-una mo! Puno-una ta! Bago na ka mo kuman! Kung sa balsa! Kagis! Kamir! Kaburdo! Unsa man ka mga buto? Hain si Rudy! Hain si Kachigo! Gipugas mi upaunan ni Pacheco. Gituyo niya nga sa may magpauwahi. Kalusyo. Apan gano'ng magkulong? Do lang gud kaayo mga sakinan sa mga kaaway. Kung masabot gani ko nun niya nga musunod sila nato, iya ko nung langayon ang mga kaaway. Ano kung si Rudy kung mamayani man siya? Tungod kay maisog siyang pagka-revolusyonaryo. Kalusyo, unsa itong buhaton? Dako kong pagsalig ni Roy. Basta dako kong pagsalig sa kong Okay. Gusto na kinigilad mo alang sa mga pating laway sa ato mga kauban. Ato na silang inubong. Laing sakripisyo. Laing higayon sa pagpasakit. Laing kabatay. Laing pagpamayani sa matuod ng mga Filipino. Dili kalimod nga ang matag kinabuhi sa revolusyon. Kamatayon. Sama sa ritabo ding ato mga kauban karon. Apan kamatayon nga mo'y labing tamis. Tungod kayong maong kamatayon. Alang man sa mga lilupigan ug sa nasod nga sinakit sa mga hakog ug madaog-daogon. Matod pa ni Comrade Mao Zedong, mga taltag ug mga larag man ang mga dahon sa usa ka kahoy. Apan mobalik gihapon kini sa pagpanalinsing aron madahon pag-usap ug sa makausapa muhatag og bugnaw landong sa mga dinawg tao. Mabuhi ang mga bayani sa revolusyon. Mabuhi ang mga lalupigan og dinawg tao. Mabuhi ang INPA. Ato na siyang tabunan sa yuta, mga kauban. Mary? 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 Kamiri? Agnes, Bangon kayo doon meeting. para sa unsa? Unsa man, nauli na si Rudy? Usa sa hisgutan si Rudy sa meeting. Og ang laing hisgutan, mao ang traidor sa kalihukan. Ha? Oo, Mary. May traidor yun di ay sa kalihukan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!